Radio. Emanating from the northeastern part of Mindanao, this is your Rio Radio of PEC Broadcasting Company. Standing out the airways with complete package with a well-balanced programming. Check it out. Dynamic music. Let's go! Wholesome entertainment. News. And public affairs program. Occupying the WHO FM band from 88 to 108 MHz. Now serving the country nationwide. Check 88.9, San Francisco, 89.3, 96.5, 97.1, 100.7, 101.2, 101.9, 102.7, 104.7, 107.9. And here in Butuan City, this is 88.7. Feel good, real good, real radio. We worship and praise the Lord in psalms and instruments on Real Radio. Grace Baptist Church, kinasingkasing nga mupabati kaninyo ning tulumanon ang mensahe sa maayong balita. Ang mensahe sa maayong balita kini among gituyo sa pagmugna aron sa pagtuman sa gisulti sa Ginoo nga nagingon og kining maayong balita igawali sa tibuok kalibutan ug dayon moabot ang katapusan. Mateo 24:14. Ang mensahe sa maayong balita ug karon ania ang inyong higala ug alagad sa Dios. Mayong buntag kanaton tanan mga kaigsoonan, adlaw na sab karon nga Huwebes ug pizza unsi kita karon sa bulan sa May tuig 2023. So mao ni mga higala karon ang ato ang programa matag Huwebes, madungog nato ni hangtod sa adlaw nga Birnes ug magasugod kita alas 7 hangtod ta sa alas 8 ug niya na pud ta karon mga higala ning orasa sa kabuntagon para na pud sa pag padayon sa ato ang tulumanon diha sa Ginoo. So karon nga buntag mga higala atong dili lang ta maglangan. So salamat kayo sa makanunayon nga pag paluyo o pagsuporta sa tanan nato nga mga listener o uban sa atong mga viewers sa Facebook, no. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod o dili ta maglangan mga higala, nindot pa unta nga atong i kanibang ipatagsa-tagsa nato sa pag kaning pagtimbaya kaninyong tanan. Bisan pa sa atong mga kauban diri sa church, pero atong naginuton atong oras diretso ta karon mga higala sa ato karon nga topic o sa ato karon mensahe karon ini kabuntagon. Ang ato ang mensahe karon mga higala ato kinigihatagan sa usa ka uluhan, unsaon nga magkinabuhi nga madagayaon. Unsaon nga ang Kristuhanon magkinabuhi nga madagayaon. Mao na ang ato ang uluhan sa atong pagtulun-an og mensahe ni oras sa kabuntagon. O ang atong teksto mga higala nga atong pagabasahon naa diri mga igsoon makita nato sa Mateo kapitulo 5 suguta sa bersikulo 1 o niya padali us-us ta sa musunod pang mga bersikulo, no. Hatod man ta ani mga higala diri sa bersikulo 12. Naga atong sugdan sa pagbasa nagundiri. Og sa pagkakita sa mga panon, si Jesus mitungas ngadto sa usa ka bukid og sa diha nga siya nahiluna ang iyang mga tinun-an, miduol ngadto kaniya og siya miabli sa iyang baba og nagatudlo kanila nga nagaingon, bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit, bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta, bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila
pagabusgon. Bulahan ang mga maluluyon kay sila makaangkon sa kaluoy. Bulahan ang mga maputli sa kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Bulahan ang mga magbubuhat sa kalinaw kay sila pagatawgon nga mga anak sa Dios. Bulahan sila nga ginalutos tungod og alang sa pagkamatarong kay ila ang giharian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga kamo sa diha nga ang mga tao magapanamastamas kaninyo og magalutos kaninyo og magaingon sa tanan nga matang sa kadautan batok kaninyo sa pagbutang-butang tungod og alang kanako. Pagkalipay og pagmaya sa hilabihan kay dako ang inyong ganti sa langit. Kay sa ingon ginalutos nila ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Magampo ta magsuon. Amahan mo nga langit nun, salamat o Dios sa imong grasya. Salamat Lord God sa imong bililhon nga gasa nga mao Ginoo ang kaluwasan. Salamat sa imong paghatag kanamo Ginoo sa kapasayloan sa tanan namong mga kalapasan. O gamo kang giday gyud pasidunggan o Dios nga imong gitangtang gikan kanamo ang silot Ginoo sa mga sala namo. Salamat nga kami karon imong gideclare nga kami mga matarong pinagis pagtuo tungod sa walay katapusang pakigsaad diha sa bililhong dugo nga giula ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Imong gilangkat o gikuha gikan kanamo Ginoo ang tunglo busa. Salamat Ginoo sa kinabuhing walay katapusan ug sa dako gid kay Ginoong paglaom ug kasiguruhan nga kami gid Ginoong Dios nga imong mga anak aduna na gid kasiguruhan sa imong balaan bililhon nga dapit nga mao ang gingharian sa langit. Salamat sa mansyon nga bulawan ug salamat kanimo nga ikaw mao ang among dalan. Ikaw andam sa kanunay sa pagpatalinghog sa among mga pag-ampo ug andam ka nga muhatag sa among mga pangamuyo. Dalay gun ka o Dios ang tanang dugong himaya among iuli diha kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among maluluwas ug Ginoo. Amen. Okay, higala sa dili patamo ato sa pagbatbat sa mga pulong sa Ginoo, magpatalinghog una kita ug usa ka matahom nga mensahe sa awit. Nan nga bala.
ang kalibutan ta magpada sigun kita arun ni paninga sa dugo sa katauhan karuna kuat siya ito sa kalangitan na ganda mong kuluyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dini sa So, salamat kayo sa mensahe sa awit no nag-ingon dito manghigala kuhaon og lalinon ang nagtuman. So ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo lalinon gyud sa Dios matud pa niya sa tukma nga panahon iya gyud mga igsuon nga pagkuhaon. Karon dito ta karon manghigala sa ato ang mensahe karong kabuntagon ang ato gyud diri gibasa nato manghigala ang mga bililhon nga mga pulo nga gibili ni Kristo Jesus aron nga mahimo nga ato ning kakuhaan o mga pagtulunan o basihanan sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi no. So kining mga higala sa di patamo batbat da ituod sa pulong sa Ginoo. Kining mga higala nga pagtuon sa Bible no duna ni gitawag maigsuon og proper nga kining gitawag og pagtuon dunay gitawag proper procedure maigsuon sa pagtuon sa Bible. Unang-una gikinahanglan ilho nato kinsay gasulat unya unsay gisulti sa maong sinulat unya kinsay giadresan o nganong nasulti na niya no mao na mga igsuon no kay dunay usay mga maguwali no abi ini mo mga igsuon no? Ako di man ko gyud ingon nga magsige dayon og gana bang gani bitawng manghilabot anang uban kay siyempre na man tay kining gitawag mga igsuon og kagawasan ba pero kung aton tanaon nga ato na pud gani maigsuon nga ingnon nga sayop ang mga pulo nga ato ang gi-deliver amo na pud na diha ang problema mo na nga ato pong protektaran mga igsuon ang kamatuuran nga gisultis Biblia. Sa paghimo mga higala sa mensahe kung magtuon ta og unsaon atos pagwali, dunay tulo ka klase sa mensahe mga higala o tulo ka klase sa pagtuon aron sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Dunay gitawag mga higala og topical, mo na gitawag og mensahe. Mensahe mga higala dunay gitawag og topical. Duna po'y gitawag maigsoon og textual og duna po'y gitawag og expository. Mauna ang mga klase sa pagtuon o mga klase sa wali. Ang ang expository mga igsuon, pwede ka nga magwali, magbasa ka o ang imuhang kinigitawag o kanang dugukan o ang imo bitawang foundation sa imuhang mensahe o sa kabersikulo, pero ang iyaha mga quotation, ang iya bitawang gitawag o mga pagpaligon, muna nga muadto ka dito sa ubang mga verses. Bisag unsang klase sa sistema sa paghimo sa mensahe mga igala, topical man na, textual man na siya, expository, dili gyud nimo malikayan nga kanang ingon bitaw nila og ambak-ambak no? Kay dunay mga magwali usay mga higala nga manghilabot sa uban kay moingon sila nga kining ato ang pagtuon kuan ni nakasentro scripture gyud mo ana ba dayon tapos moingon dayon pagistorya nga dili ta magpinares ng uban nga magambak-ambak kana ba ta mga igsuon nga ipakigtandi nila ilang kaugalingon sa uban mo nay mga tawo mga higala nga mga KSP bitaw kanang gitawag og
kulang sa pansin bitaw. Pero kung imo na siyang paminahon, mo kuan siya manghilabot siya sa uban. Pero kung imo ang paminahon, tanawa ra guna misa di kita dili ta para sa uban nga magambak-ambak. Pero siya bay magisun gambak-ambak bay ana. Oh, ngano man may matag ambak-ambak. Tungod kay kung mabasa ka sa usa ka bersikulo din, muadto ka dito sa Korinto, adto ka dito sa Epeso, adto ka dito sa kinini ang panaglita, adto ka sa Proverb, adto ka sa Psalm. Unsa bay tawag nimo ana? Di na ambak-ambak. Muna mga higala, no, sa tinuod lang, no, ang pagwali sa pulong sa Dios, mugamit magugkagyud ini good og uban pang mga bahin sa kasulatan kay buti pasabot imong gipalig-on ang kamatuoran. Unya dunay mga bahin sa kasulatan ngadto sa uban nga mga sinulat mga higala nga moy mo palig-on sa pamatuod nga imong gisgutan sa usa ka bersikulo. Mo na mga isuon ang diferensya ba? Dunay uban bitaw nga makigkumparar ba? Mo na gitaw guguhaw sa garbo. Kini pagwali sa pulong sa Ginoo mga higala dili ba ni ingon nga pakigtandi sa uban ha? Pero ato lang mga higala nga giklaro kay dunay itong mga listener. Duna tay mga listener bang good mga higala good pod nga kana bang murag sensitibo ra pod bitaw kaayo ako di magyuko basta-basta pod din magreact kay ako mga higala mga good para sa ako nang muria kaayo mura man nagbata pod pero kung pananglitan og makadaot ni sa igdulungog sa uban so murag mas maayo siguro ato na lang pod tingaling dipinsahan no so una mga igso nang kamaturan kanang manghilabot mo iyon nga kanang uban magwali lukso-lukso lukso-lukso po na siya pod kailangan mga higala o di kamukutap o lain nga mga versikulos Biblia aron sa pagpalig-on sa kamatuoran nga imong gidala o mismo mga gali mga higala si Ginoong Hesus Kristo gamit siya versikulo sa dito sa mga salmo no o uban pa nga mga bahin sa kasulatan no iyan man na mga igsoon magpalig-on kita karon dirita mga igsoon sa tong topic ang atong topic karon mga igsoon hisgot kita karon nga unsaon sa pagkinabuhi sa kakristuhanon unsaon sa pagkinabuhi nga managayaon kining ato mga higala karon nga minsahe ato gining ipasubay ugon sa gisultis Biblia no. Sa atong natuki na sa milabay mga higala nga birnis masiguro to atong may-agi nga semana ang ato mga igsoon nga gi-discuss dito mao ang bersikulo mao ra magyapon ni nga teksto sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 3 nga nagyon siya bulahan ang kabus espiritu kay ila ang gingharian sa langit so na-discuss ni nato ang pag-ayo o nakita nato dito mga igsoon nga unsay buot ipasabot ana no na di na ko to pabalikan kay ug inyo tong paminawon ug balik dito naa na dito ang diskusyon ana okay so padali us-us ta mga higala unsaon man sa pagkinabuhi nga mahimo kang gitawag ug madagayaon di as Ginoo tanawa mga igsoon sa bersikulo 4 dirita padali us-us ta Mateo kapitulo 5 bersikulo 4 matupan niya bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon Ang pag-ingon mga igsoon nga bulahan sila nga nagsubo kay sila pagalipayon. Ato ning i-expose ato ni mga igsoon nga paladman ang pagtuon ani. Unsang klasya sa pagsubo ang gisgutan dinhi? Unsang klasya sa pagsubo? Ang pagsubo nga gihisgutan diri mga igsoon dili tungod kay nasubo kay dakog utang. Kana nga kasubo mga igsoon kalibutan na di na dili na espirituhano di na langit nun nga kasubo. Dili na kasubo mga igsoon giingon diri bulahan. Sila nga nagsubo kay sila pagalipayon ang gipasabot ini mga igsoon dili kay nasubo kay dako kaayo o kanang kompromiso sa kwarta dili kay nasubo kay unsa nga klase kasubo kay dunay gustong paliton dili kapalit kay walay kwarta nasubo tungod kay sa bisan unsang tawhanon o unod nun kalibutanon nga rason dili nang mao nga kasubo ang mga igsoon nasubo tungod kay dunay kaningni ang uyab unya gibiyaan nasubo tungod kay gibiyaan sa bana o dika nasubo tungod kay gibiyaan sa asawa dili na mao nga matang ang kasubo nga giingon diri mga higala nga nagiingon diri bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon unsa may but ipasabot ani mga igsoon kanang gitawag og kasubo nga nakapabulahan sa usa ka tawo ang gipasabot diri mga igsoon kun ang usa ka tawo magalantaw sa butang mga igsoon nga iyas kalibutan unya mibati siya kasubo tungod sa paglantaw niya sa kadaotan sa mga tao
Muna mga igsoon ang gitawag igsoon og bulahan. Nasubo ka nga nagsud-ong nga mauna ni karon ang sitwasyon sa kalibutan og tungod sa maong kasubo nagtuklod ni nimo ngadto sa mga pag-ampo og nagahatag nimo kusog ni aron imong tumanon ang kabubuton sa Dios nga ikaw naglakaw og gisangyaw nimo ang maayong balita sa kaluwasan kay nagtuo ka nga ang maayong balita mao'y solusyon sa mga problema nga imong nakita sa tung katilingban. Kana nga kasubo mga igsoon maghatag nimo sa gitawag og kakugihan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kasubo mga igsoon nga naghatag kanimo kusog nga mopalayo ka sa sala. Unsa man mga igsoon kani nga kasubo naghatag kini kanimo og kusog nga mahimo kang maglakaw diya sa dalan sa paggamatarong. Buti pasabot mga igsoon, duna kay kasubo nga imong gibati sa panahon nga ikaw makahuna-huna mga igsoon og mga butang daotan, imong ikasubo. Og tungod niya na mga igsoon, naghatod kininimo ngatos paghinulsol sa mga butang nga imong nailhan nga dili tarong. Kini nga kasubo mga igsoon, nagdala ni nato ngatos pagkinabuhing balaan. Kani mga igsoon nga klase sa kasubo. Mauni nga nakapabulahan nimo tungod kay kini mga igsoon nagdala nimo ngadto sa usa ka balaanon nga pagkinabuhi, balaanon nga panghuna-huna, balaanon nga pagbati, balaanon nga tinguha, langiton matarong nga tumong. Mao nang nahimo kang bulahan, matod pa niya bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon. Napangutan na mga igsoon, kinsa may mulipay sa usa ka tawo nga dunay kasubo nga naglantaw sa mga butang nga daotan. Ingon ang kasulatan mga igsoon, ang Dios gyud na. Muna nga sa diha nga maglantaw ka sa imuhang mga sakop sa pamilya nga dunay mga butang nga kaning ibutang ko pananglitan nga dili sila kugihan mo basag Bible apan kugihan kayo nga nagsigirag uting kay sigig basa sa cellphone. Masubo ka ana. Muna nga imo silang tudluan sa pagkamatarong, imo silang tudluan dasigon sa pagbasa sa Biblia. O kana mga igsoon nga klase, mga igsoon sa kasubo, maghatag na nimo og kalipay tungod kay ang maglilipay nimo maong balang Espiritu Santo tungod kay siya mga igsoon nahimuot bias kasing-kasing nimo. Ang maong mga igsoon nga kasubo, maong nga siya walay kalipay sa mga buhat ganautan. Apan aduna say kalipay sa lang mga langit nun o bililhon nga mga butang. Mauna mga igsoon, nganong malipay man siya? Sa unsa nga paagi yun mga igsoon, ang aktual nga paglipay, kay mauna mga igsoon ha, bantayan na to. Ang balaang kasulatan mga igsoon, dito ta karon sa unang Pedro, dito ta sa unang Pedro mga igsoon. Sultira ba nila na? Lukso kuno dayo na. Di na lukso oy. Kutisyo na siya, di na lukso. No? Unang Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 12, matod pa niya, kay ang mga mata sa Ginoo anaa ibabaw sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan abli ngatos ilang mga pagampo. Apan ang naong sa Dios bato kanila nga nagabuhat og daotan. Ang pangutana, kung naglakaw ka sa pagkamatarong kay duna kay kasubo sa paghimo og mga butang daotan, meaning nga dili nimo buhaton ang daotan. Ngano man kini nga klase sa kasubo mga igsoon o kanabang kaguol o kasakit, wala pa niya gihimo, wala, dili pa niya posibleng mahimo ang maong butang, ni samto pa lang siyang huna-huna o panumduman, kiniinang gikasakit o nagdulot kininga tos tininood nga paghinulsol. Muna istorya mga igsoon sa akong pastor, mga igsoon, akong sending church, si Pastor Romeo Cube, sa dito mga igsoon sa kinini ang Maranding Bible Baptist Church, siya nga akong sending church. Dili ko kalimot maigsoon sa iyang gisulti sa atong panahon maigsoon yang people pa ko adto. Matod pa niya, dili nimo mapugngan ang langgam musakdop ibabaw sa imong ulo. Pero usa kini kadakong kahibulungan kun ang langgam nagsalag na ibabaw sa imong alimpulo. Ang maong panultihon mga igsoon mao ni, dili nato malikayan nga musakdop sa atong panumduman ang mga huna-huna nga daotan. Dili gid na nimo malikayan kay nganuman naa man kasunod. Pero usa ka dako og kahibulungan
kung imo na mga igsoon entertainon o imo nang palublubon sa kinasuluran sa imong alimpatakan, kay kini mo create gini mga igsoon og dakong kalapasan nga mo ay mulamoy sa imong pagkatao sa diya nga kanunay ni muning hunahunaon sa diya kanunay ni muning imeditate mga igsoon og imo ni papuyon sa imong panumduman kay kana manaog sa kasing-kasing. Og muna nga nagingon mga igsoon inig kahamtong na unya mga igsoon sa maong koneksyon sa pagpakasala sulod sa kasing-kasing. Ang sulod nga mahitabo kini magapanganak og kamatayon. Ngano man mubuhat naman ang lawas, mulihok naman mga igsoon ang atong lawas. Muna nga ang punto dili maigsoon huna-huna pa lang imo nang ginulsulan. Balikon ko ang huna-huna mga igsoon nga daotan dili nato na mapugngan nga musaklob sa atong alim, sa ato ang huna-huna sa atong alimpatakan ba. Ngano man tungod sa mga butang atong makita, tungod sa mga butang nga atong maobserbaran sa atong palibot, no? Tungod sa mga panghitabo nga atong madungog o tungod sa mga butang maigsuon nga kaning atong madunggan, no? Sa ato ang dalunggan, makita, madunggan sa atong mga dalunggan. Muna nga ingon si Ginoong Hesus Kristo, matud pa niya, bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon sa Dios. Kano man nga malipay man ta, ingon pa diri maigsoon ni Apostol Pedro, sumala sa giya sa balang Espiritu Santo, matud pa niya, kay ang mata sa Ginoo anaa ibabaw sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan ablis ngadto sa ilang mga pagampo. Buti pa sabot mga igsoon sa panahon nga muampo ang taong matarong, sa panahon nga ang tao mga igsoon nga naglakaw sa pagkamatarong, magapangamuyo o magapangayo sa Ginoo sa mga butang nga iyang gitinguha, nga iyang nakita nga makatabang sa pagpalapnag sa himaya sa Diyos, dili ang Diyos ana magpanukos paghatag. Iya ginagihatag. So, kung ihatag sa Ginoo ang imong gitinguha o sa may batio ni mo, di malipay ka. Ganong malipay man ka? Dili kay malipay ka, kay nakabaton ka sa mga butang nga imong gitinguha, malipay ka kay maprove ni mo nga ang Diyos nagapatalinghog sa imong mga pagampo. Maunay butang nga makapalipay ni mo. Kaya bini mo mga igsoon, ayaw pag-ingon nga malipay gyud ko pastor sa diya nga mag-ampo ko sa Ginoo, gitagaan ko sa Ginoo sa mga butang nga akong gitinguha, nangayo ko sa Ginoo pastor og kining sakyanan, nangayo ko sa Ginoo pastor og kanang fortuner, gitagaan na yung ko sa Ginoo sakyanan, anak ko'y fortuner, nangayo ko sa Ginoo og additional nga sakyanan, gitagaan ko sa Ginoo akong gipangayo ang tera, gitagaan na yung ko sa Ginoo sakyanan nga tera. Sultihan ti kaigsoon kalibutanon ra kakayo kun ang imong kalipay naas mga butang ikahatag sa Ginoo. Oh, may dakong posibilidad nga muluib gyud ka sa Ginoo og di nakatagaan. Apan ang pinakaimportante maigsoon nga dugukan sa atong kalipay mao nga kita mga igsoon aduna tay kaning nasabtan nga naghatag ang Ginoo tungod kay duol kaayo di nato ang Ginoo. O kanus alang ang Dios mahimong duol nimo mga igsoon? Sa diha nga nagpalayo ka sa sala. Na ako'y nadunggan maigsuon nga magwali ba? O? Oh? Kanibitong nadunggan ako maigsuon nga magwali nga nagwali siya ba nga about the vision. The vision to be a millionaire. Abi ninyo maigsuon ako matanaw bitaw. Mugamit bito siya mga verses. Then tapos maigsuon wala agad siya gitawag o pag-expose o unsay gisultis versikulo. Ang iya yung mga igsuon is direct siya sa iyang personal opinion. Nya kasagaran siya ang mga deliverisyon sa iyang wali maigsoon out of context. Pananglitan, nagsulti mga igsoon ang Deuteronomy. Ang Deuteronomy nagsulti mga igsoon nga kamo, ingon pa niya, dili mo mahimong ikog apan kamo mahimong ulo. Buti pa sabot nga ang nagasunod sa kabalauran sa Ginoo, dili siya mahimong ulahi kundili kanunay siyang magapanguna. Karon atong laruhon maigsoon applicable ba ni sa church? Kani mga pulong nga mga igsoon, usa kini ka instruction mga igsoon sa Ginoo pinaagi kang Moses nga kini gi-address ngadto sa katawhang Israel. Mabasa na nimo sa Deuteronomy kapitulo 28. Kanang whole chapter basahon na nimo maigsoon ang tibuok nga context diha. Kanang giingon bitaw diha mga igsoon nga kamo mahimong ulo ug dili kamo mahimong ikog. Kamo mulabaw mo patigbabaw sa tanang kanasuran. Buti pa sabot maigsoon nga grabe gyud ang standard maigsoon nga gihatag sa Ginoo nga kamo di magpatigbabaw mo labaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kinsay giadresan ana maigsoon
ang katawhang Israel. Kinsa may gihatagan sa maong kamanduan si Moses, asa gi-address sa katawhang Israel? Ang pangutana, applicable ba na sa church? Ang tubag dili? Dili inapplicable sa church. Nga naman, lahi ang church o lahi ang choosing people nga mao ang nasod sa Israel. Karon, ato ta mga igsoon, unsa may gihimo sa Ginoo sa nasod sa Israel, tinuod ba nga ang Israel nagapatigbabaw, ibabaw sa tanang kanasuran sa kalibutan? Ang tubag mga igsoon, kapila ang Israel mga igsoon, nabihag sa Assyria, nabihag mga igsoon sa kining Babylonia, nabihag maigsuon, kadaghan sila gibihag, no? Gibihag sila sa Syria, gibihag sila sa mga kanasuran, mga igsuon, sa ilang mga silingang kanasuran. Nga naman, tungod kay sila wa nagsunod sa kamanduan sa Ginoo. Karon kang katawang Israel, mga igsuon, gihatagan sa Ginoo sa kamanduan o sa maong kapanahunan, makita literary nila ang Ginoo, wala gani sila na himong masinugtanon. Ang pangutana ikaw karon. Mao na mga igsoon na di na to mailad mga igsoon ang Diyos, pero posible nga mailad na to ang tao. Abi ninyo mga igsoon, how to raise a millionaire? Kung mag-ingon kag mag-raise og millionaire, sultihan ta ka mga igsoon, walay versikulos Bible nga makita nimo diha nga ang plano sa Diyos mahimo kang millionaire. Ang gisulti lang sa Bible mga igsoon, hatagan kaniya og bahandi. Pero wala nagsultig unsa kadaghanon sa bahandi ang ihatag sa imuha. Karon pagutana, dautan ba nga usa ka Kristohanon mahimo siyang millionaire? Ang tubag dili. Pero dili na minsahe nato maigsuon nga atong i-deliver sa mga tao nga gikinahanglan mahimo silang millionaire. Kay dili gyud mga igsuon mamatay na lang ka, dili ka mahimong millionaire kung ikaw maigsuon wala kay kahadlok sa Ginoo. Oh, unsa man ang kahadlok sa Ginoo? Ang buti pasabot anang pulong kahadlok sa Ginoo mao ang pagpalayo sa sala. Pero daghan sa mga magwali karon maigsoon dili sila musulti about sa sala. Ngano man hadlok sila maopindid ang mga tao nga ilang giwalihan, ang ilang gusto talo-taloan ang tao. Mao bitaw na mga igsoon, no? Ang atog yung mensahe karon maigsoon, unsa pinakaimportante ang atong iwali? Kaluwasan sa kalag. Kay bisag unsaon ni mugtudlo mga igsoon sa usa ka tawo, kung wala ba na siya mahimong anak sa Ginoo, di gid na makakaton paglakaw nga Dios nun. Ngano man, kun imong tanawon mga igsoon ang Pilipos, dito ta sa Pilipos ha, Pilipos kapitulo 2:13, no? Kay kita bitaw mga igsoon, magsige bitaw tagtudlo anang pagkamatarong sa mga tao nga wala makadawat ni Kristo. Moral ta na mga igsoon, magsige tagtudlo sa baki aron mahimong isda, no? Kanus-a guna, no? Ang milagrosong trabaho sa kinabuhi sa usa ka tawo nga makapabag-o, walay lain gyud mga igsoon ang pagpresentar ra gyud mga igsoon sa maayong balita sa kaluwasan diha kay Kristo, no? Atong tanawon mga igsoon ang Pilipos 2 Pilipos 2 Araman to ha. Okay. Pilipos kapitulo 2 bersikulo Pilipos 2:12 mga igsoon. Matod pa diri sa Pilipos 2:12 mga igsoon. Tungod diini akong mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay na nagtuman dili lamang diha sa akong presensya apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok og pagkurog. So, ani sa taan eh, di sa tamo proceed sa versikulo 13. Matod pa niya din mga iso ni Apostol Pablo, giyang giingnan ang mga taong luwas na. Wala sa ingo, nagsultian eh, sa mga taong wa pa maluwas, ang iyang gisultihan ay ni mga taong naluwas na. Ingnan niya ang mga taong maigsoon, ang kada isa, individual ba, kining pagkakristohanon, dili man ay maigsoon, ingon nga, makuha sa usa ka tao, di sa usa ka pundok, usa ka grupo. Giingnan niya mga iksoon, ang matag usa ka kristohanon, ngayon ay sakop sa iglesia sa Pilipos, giingnan niya pag-istorya, oh. Nga, kamo, nahimo kamong masinugtanon, ato sa sugdon. Tungod din ni akong mga hinigugma, ingon nga kamok sa kanunay na nagtuman, dili lamang diha sa akong presensya. Ang mato ni Pablo, mga igsoon kamo nahimong matinumanon, niya ng panahon nga naapa ko. Kaya inining tungura mga igsoon, si Pablo ini, dito naman siya sa Roma, nabilanggo naman siya ani. Muna nga iyang giingnan nga,
nagmatinumanon mo niya nang panahon nga naapa ko diha, naasa ako ang akong presensya naapa, pero ingon siya apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Buti pasabot gusto ni Apostol Pablo maigsoon nga ang mga Kristuhanon sa Pilipos kung unsa sila ka masinugtanon atong naapa si Pablo nga mao'y nag-lead og nagagiya kanila pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mas labaw pa nga ilang pahingusgan ang ilang pagkamasinugtanon o pagkamatinud-anon sa ginuan ng panahon nga wala na siya si Pablo. No? Ang gusto ni Apostol Pablo diri maigsoon nga sila masinugtanon dili kay dependent kay naa si Pablo, kun dili masinugtanon sila tungod sa Ginoo. Ang yang gusto ni Apostol Pablo nga ipagawas diri maigsoon nga ang mga Kristohanon dili sila maluyal sa usa ka tawo, apan mahimo silang luyal og mahigugmaon og dunay dakong respeto ngadto sa Ginoo nga wa nila makita. Mo man na maigsoon kay duna bagoy mga tawo maigsoon nga kana lang nahimo lang silang seryoso tungod kay naay tawong nagagiya nila unya og mapulihan nga ganito, di na pudsad sila. Ang gusto ni sa Ginoo mga isoon, pinagi ni Apostol Pablo, nga loyal sila sa Ginoo, di sila loyal sa tao. Padayon na ito mga isoon. Ingon na din sa maong versikulong pagyapon ta ha. Giing na ni Apostol Pablo ang mga Kristohano dito sa Pilipos, matod pa niya, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Ngano'ng ingon madri mga isoon, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Ngano man, ako na luwas, kinahanglan nga kining akong kaluwasan, ako na ipakita. Wala nagpasabot mga igsoon nga ang nakapaluwas na ko ako ra. Kaya doon ay uban mga igsoon nagsabot nga ang kaluwasan ko no maangkon sa usa ka tawo, pinaagi siyang kaugalingong paningkamot. Dili na mo'y buot ipasabot aning bersikulo ha igsoon higala. Ang gusto ni Apostol Pablo diri nga ipaabot nga to sa mga Kristohanon nga ang matag-usa nga nakadawat sa kaluwasan, ilan ang ipakita ang ilang pagkatinuod nga linuwas aron mga igsoon nga doon ay mga tawo nga maimpluensyaan o makahibaw nga luwas gining mga tawana di ay. Muna nga si Apostol Pablo maigsoon nga, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok o pagkurog. Kaya di man pwede maigsoon nga, si ang akong asawa, di man nagpasabot maigsoon nga, ang akong asawa, ang iyahang kaluwasan ako'y mupakita. Dili na pwede. Dili na pwede maigsoon nga, ang akong kaluwasan, ang mupakita sa akong kaluwasan, ang akong anak. Sa ato pa, di ini nga pagkasulti, mga igsoon, ang matag-usa ka tao, iyang katungdanan, nga ipakita gid niya, ang iyang pagkatinuod nga luwas. No? Muna'y buti pasabot, ana. Nya, sa diha mga igsoon, nga kita kuno nagkinabuhi diya sa atong pagkalinuwas, diya sa dugo ni Kristo. Ingon pa niya, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan, uban ang kahadlok o pagkurog. So kanang pulong maigsoon nga kahadlok o pagkurog, buti pa sabot sa diya nga kita nakadawat sa kaluwasan, mahadlok na ta magbuhat o dautan. Oh, mahadlok na ta maigsoon muhimo o sala. Mahadlok na ta maigsoon manikas. Mahadlok na ta maigsoon mamakak. Mukurog na nga tong kasing-kasing maigsoon sa paghimo o pagpanglimod. Mahadlok na ta maigsoon mahadlok na ta maigsoon nga magbisyo. Oh, kaniadto maigsoon sa wala pa ta nakadawat sa kaluwasan ang atong buhaton maigsoon sa usa ka adlaw murag kana siguro maigsoon nga usa ka kaha nga sigarilyo kulang na siguro basig usa ka kaha og tunga usa ka adlaw. No. Sa diha nga nagkristohanon o nasangyawan sa pulong sa Ginoo nahimo ng Kristohanon ang may tabo, mahadlok siya og makit-an sa pastor o sa mga kauban sa simbahan. Pero ang iyang buhaton, mudalikyat siya palit og sigarilyo dahil magtago-tago siya. Ha? Og tabako. Ano ba? Pero sa diya mga igsoon nga mitubo na ka og tinuod yung kang nakasabot sa kaluwasan na angkor yun mo si Kristo, mga igsoon, mahadlok na yung kang tinuod. Mahadlok yung ka bisag walay nakakita nimo, mahadlok ka magbuhat og daotan. Mahadlok ka magbisyo. No? Samot na maigsoon og kanang mga sala, unsa may mga sala be? Kanang pagpanglibak, no? Kanang pagkamadinauton sa iyang isig katao, kanang kasinaw. Kasina pa lang mga igsoon, mahadlok na ka masina. Kay nasayod man kang ang Ginoo masuko ang mga sinahan. No? Mao na mga igsoon diya. Mao na iyon siya diri. Ingon pa na ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban sa kahadlok o paggurog. Buti pa sabot mahadlok na kamang mahadlok na kamasina. Oh, makakita ka og mga butang sa imong isig ka tawo
Makaingon ka dayon nga, Lord, praise the Lord. Muday gas Ginoo, dalay gun ka Ginoo, nindot ka nga sakyanan sa kong igsoon. Dili kay mayon ka nga, wow, ka nindot sa sakyanan, pero mao lagi. Ang nagsakay mapud anda kay bati mapugnaong. No? Mo appreciate o nindot tagig sakyanan, pero ang nagsakay bati magnaong. Ah, meaning, ah, nindot og sakyanan, pero ang driver putot mampod. Buti pasabot mga igsoon, masinahon ka. Ang uban mga igsoon, pag nakakitay sa igsoon nga nilambo, oh, nilambo man, nadato mo rin, ning arang-arang naman. Meaning, ah, mo lagi na, ning arang-arang, pero basig na maligya, nagsiyabo. Mayo kayo mga igsoon, magtukot-tukot og istorya. Pero kung Kristuhano na ka, kanang manghuna-huna nga daotan, wala o na gina nimo. Oh, kay gitawag man ang mga igsoon og kasina, no? Doon ay uban mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan. Mayingon dayon yung pag-istorya nga, ay di naman di ita maimpirno. Muna nga, pwede na di itaan ni mga bit. Sultihan tayo kay Gala, kung nakaangkong kaluwasan, dili ng kaluwasan ka ng eternal security, ka ng one-sib o lusib, oy, dili in taon na mga igsoon lisensya para mahimo kang gawas nun nga mga bit. Dili na mga igsoon lisensya para mahimo kang gawas nun nga magpasigaatab ka, mahimo kang hambugiro, mahimo kang garbuso. Oh, kanang one-sib o lusib, dili na mga igsoon in town lisensya para dili na kamahadlok magbuhat og daotan. Dili na kamahadlok mangilad, dili na kamahadlok manikas, dili na kamahadlok mupatay. Oh, dili na kamahadlok manglamang, dili na kamahadlok manugal. Ang Kristohanon mga igsoon nga tinuod nga nakaangkog kaluwasan, dili na na magtago-tagog sala. Oh, dili na na manugal, dili na na mga igsoon dili na na mag-apil-apil mga igsoon anang mga sugal-sugal diha, hantak kanang ang si tawag ana kanang baraha. Oh, mga sala man na mga igsoon. Oh, dili na mag-apil-apil mga igsoon anang walay sa bungiro nga Kristohanon, oy. Pero kung naamay Kristohanon, naamay inyong nakita nga sigsimba pero magsigiga pug panabong, dili na siya Kristohanon, relihiyoso lang na siya. No. Mo na si Apostol Pablo mga igsoon, oh. Matud pa niya, oh. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. So, balik ta sa atong teksto. Unsa may giingon diri? Bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon. Kung ikaw mga igsoon nakaangkon kag kaluwasan, nganong malipay naman ka? Kay kung duna kay kasubo sa mga butang nga daotan, meaning wala na kay bisyo. Kung kaniadto daghan kay kag baye, karon imo na lang yung asawa. Oh, kay nganong man nga mibiya man ka sa imo bisyo sa pagkatama baye. Tungod kay naluwas na ka, kana ang rason. So imo mga igsoon gipokus ang imo paghigugma dito na lang sa imong asawa. Karon, wala na sad kay sugal. Oh, dili naman ka manabong, di naman ka di nasad ka pala hubog, di na ka mag kamang-kamang sa ka hubog. So buti pa sabot ba igsoon sa imong pinarbahuan, sa imong income katong para sa bisyo mahipos na gito. Makatigom na kagdako-dako nga makatigom na ka mga igsoon og bahandi og salapi sa imong pinaningkamutan. Ngano man wala man kay bisyo. Mao na nga mulambo ka. Karon mga igsoon, unsa may mahitabo? Kung mulambo imong kinabuhi, ah, nakapalit ka na unya og dako nga lute, nakapatukod kag nindot nga balay, nakapalit kag sakyanan, nakapaeskwela ka propesyonal sa imong mga anak, unya imong mga anak nakatrabaho pag yon. Unsa may mahitabo, di malipay ka? Ngano man mga igsoon? Kay gipanalanginan ka sa Dios tungod kay ikaw nakabaton og kasubo sa pagbuhat og daotan tungod kang Kristo. Karon balik ta dito ta mga igsoon padayon ta sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13. Ingon niya diri kay ang Dios mao ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot og sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Na, ang gisulti mga igsoon din sa balaan nga kasulatan, ang tao day nga nakadawat ni Kristo nga iyang manuluwas og Ginoo, dili na siya ang naglihok. Dili na diay mga igsoon sa diyang nadawat na to si Kristo, ngano nga kita masubo na ta sa ato ang kanhi nga sistema sa kinabuhi. Tungod kay si Kristo mga igsoon mao'y magtudlo nimo, mao'y magkuha sa imuhang kalipay ug gana sa tanan nga mga daotan na binuhatan nga ato mga igsoon nga nausar ining kalibutan atong panahon nga wa pa nato madawat si Kristo.
Oh. So wa pa nato madawat si Kristo maisuon, ganahan kita mangulata sa atong asawa ba? Ganahan tang sigilan ta kanunay kasuko. Pero sa diya maigsuon nga si Kristo ato nang nadawat nakabaton tag tinuod nga kausaban. Ngano man kay si Kristo na ang nahimo ng makina. Oh. Si Kristo maigsuon mauna ang naglihok. Siya na ang atong kusog. Muna niyo si Apostol Pablo, kay ang Diyos mao ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Muna yung mga igsuon na atong nakita nga ang Kristohanong kinabuhi. Sa diya nga ikaw, ang kanabang real nga Christian ba? Kanabitong tinuod nga anak sa Ginoo, tinuod nga nahimo nga nakadawat ni Kristo mga igsuon. Mahimo gid siyang bulahan. Mahimo gid siyang managayaon. Ngano man kay tiaw nimo nga nagpuyo na si Kristo sa iyang kinabuhi, si Kristo na ang naglihok. Karon, ang Dios maigsuon nga maoy naglihok sa sulod sa tung kinabuhi. Unsa man siya? Siya ang tag-iya sa tanang panalangin sa langit ug sa yuta. Muna nga kung si Kristo na mga igsuon ang atong gipahari sa atong sulod sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, sa atong pagbati, sa atong huna-huna, sa tanan sa atong pagkatao. Muna maigsuon na mahimo kang bulahan. Nganuman panalanginan makas Ginoo maayo. Nganuman naagod siya gapuyo sa sulod nimo. Ingon ana maigsuon. Nganong niingon si Ginoong Hesus Kristo dinhi, bulahan sila nga nagasubo kay sila pagalipayon sa Dios. Kanus agud ang Ginoo mo panalangin sa mga tawo maigsuon nga kanang walay kausaban ang kinabuhi? Puno pagyapon maigsuon sa daotan nga mga pulong ang baba. Munay ko nakita ba mga igsuon, dunay among mga kailan namo mga igsuon, mga batanon, kadaghan ni mga batanon nagsimba mga igsuon diha sa simbahan nga nagtudlo aning pagka abunda lagi kana mahimo kang milyonaryo. Pero mga igsuon, ini katungang gabi eh, bisag alas 2 kuan grabe gyud naglakwat sa kay murag na atoy disco man siguro karon magud mga igsuon daghan marong disco kay kuan man ron kanang grabing pista man doon karong panahon na. Oh? Naapay dalunggan, maigso, nagtalay tayo gani, naapa mangani daghan kayong mga bangag-bangag, maigso, napigitag ang mga nangulumbita yung mga aritis. No? O ka na mga igso, no, saan ang pagpanalangin sa Ginoo ni mo, anak? Mura ra ka, anak, maigso, o nagatudlo, maigso, nga, imong gitudloan, nga mahimong isda ang usa ka baki. Oh, usa pa panalangin sa Ginoo ana, hangtod ang tawo may igsuon dili na to bulgaran sa mga butang daotan kay kanang mga butang daotan nga naa sa kinabuhi sa tawo. Mao nay mahimong balabag maigsuon sa panalangin. Kanus agud ang Ginoo mo panalangin ang mga tawo nga walay kausaban ang kinabuhi? Di gani ang Ginoo mo panalangin ang mga Kristohanon nga wala mga backsliding nga Kristohanon, kanang mga Kristohanon nga mga bagutbutan, kanang mga Kristohanon nga kining ni ang kuan ba? Mga supingko bitaw mga igsuon og utok unsay gisulti sa pastor di gyud busunod? Oh? Mas bright pa sa pastor? Oh, naa man gina magigsuon bisag asa na nga simbahan, naa man na ingon ana. Oh. Mo na yung mga itabo magigsuon nga kanus sa mo panalangin ang Ginoo ng mga tawo nga ingon ana? Mo na nga ang ato diri magigsuon unsa may ato ang pinakaimportanteng buhaton? Sa pagwali sa pulong sa Dios magigsuon ang atong ipresentar si Kristo gyud. Nga importante si Kristo atong madawat sulod sa atong kasing-kasing. Humana to pasabot kang Kristo nga iyang madawat, tudluan na to rin sila sa pagkinabuhi nga matarong. Kaya nga naman, kana atong gidawat nga Kristo Hesus, dili na Kristo Hesus nga buluyagon. Kristo Hesus na nga matarong, mo na itinubdan sa tanang paggabalaan o paggalangit nun. Mo na magsuon ang ato niyang nahibawaan bahin kang Kristo. Mo na nga tudluan na to sila sa pagkinabuhi matarong. Human nga nadawat na si Kristo. Unya mga igsuon, sa diyang ato silang tudluan o makakaton na sila sa pagkinabuhi nga matarong, naanay ipikto kay ang ato mahimo nga mga pastor, maulang ang pagtudlo, maurang pagtudlo, maibawaan na to nga nakakaton na sila, kay ilang na-apply sa ilang kinabuhi, muna nga ingon dahil mga igsuon, makita naman na to. Nang gisulti mga igsuon sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17, na nagi kausaban kanang kausaban ba nga bisag walay nagtan-aw kamao gid siyang maglakaw nga tarong, no? Mo na magigsuon ni ko mo usa sa ako ang mga igsuon nga makita, no, akong anak, no, di man kay nagpasiatab ta ana, pero ato lang ikuan ba nga usa ka ehemplo ba nag-eskwela ni diha mga igsuon sa ama kay sa ama man nag-eskwela
ang tanang mga barkada niya maigsuon mga palahubog. Dalon siya kay mga maay lagi kay maay man ni sila sa kaning gitawag og kani manggong mga estudyante maigsuon sabot og mga maayo gani mga bright. Mora po na sila magkuyog-kuyog. Karon itabo maigsuon kuyog-kuyogon ginila natong akong anak kay kuan lagi sad. Naaman po'y kahibalo magin magisun, makamao magyod. Ang nahitabo ilang tunul-tunulan, ilang yung paimnon, ang akong anak magisun, di magin mo inom. Ingon pa niya pag-istorya, kag inyo kong paimnon, mupauli yung kukaroon, mulakaw na ko. So ang buhat nun nila magisun, ilan na lang palitan og soup drink, o niya mukaon, magkaon-kaon siya, sila ga-inom. So, bisan tuon magisun, daghan niya mga barkada, o niya sira isa, wala gyud dili gyud siya mag-apil-apil magsun bisa na lang patilawon usay ilaron siya pagsimhot niya kay baho man gyud baho man yung ilimnon mga makahubog iyang gihatag dili ko mo inom ana so nahibalo silang tanan nga akong anak di gyud mo inom karon magsun sa din nakahuman na sila sa kaluoy sa Ginoo magsun katong iyang mga barkada nga makamao pud unta to pero mga bisyoso ang nahitabo magsun nakatrabaho akong anak pero sila hangtod karon wa gyapoy trabaho no. Naragyapon in taon, nagmantinil ang uban karon maigsoon pagpanarbaho o kanarang gitawag mga igsoon o minimum ragyod in taon sa butuan. Mo na ilang mga sweldo. Pero tindag ko arabag tuition by runon maigsoon sa ama. Di ako nasabtan nga kung kita di maigsoon makamaota nga maglakaw nga mutindog, mubarong ta, bakit? Ang uban mo gud maingon ba niya maigsoon? Unsaon magid pasto na dalamang gud ko sa tentasyon kay ako raman isa. Kung tinuod kang Kristohanon, bisag ikaw ra isa di gyud ka madala bisag unsa pa nakadaghan imong mga barkada di nga di mo pareha og baruganan sa kinabuhi. Tintalon ka og tinuod kang naas Ginoo di gyud ka madala. Ngano man, iyon ay busa bisan kinsa nga naiusa kang Kristo Hesus, siya bag-o nang minugna. Ang daan nga mga butang nangawala na og tanawa, ang tanang mga butang nangabag-o na. So ipakita na to maigsoon ang atong tinuod nga kabag-uhan, taliwala sa mga tao di kita magpadala. Ibles gyud tas Ginoo. Muna nga sa grasya sa Ginoo maigsoon unom na katuig akong anak maigsoon nagtrabaho gina siya sa company maigsoon Amerika sa Amerika nga company maigsoon sa ilahang sweldo dito maigsoon maupod na iyaha ngano man na maigsoon kay ang Dios mulantaw sa mga taong tarong Kristohanon ka buluyagon ka kanusago ka panalanginan sa Ginoo pero kung ikaw usa ka Kristohanon na nagtanarong panalanginan gyud ka sa Ginoo ngano man kay kanang panalangin maigsoon resulta na sa imo pagtinarong. Kung imong saad sa aran o panalangin o pagkamilyonaryo ang usa ka taong wa naglakaw sa pagkamatarong, ikaw nga nagsulti ana, ilad-ilaron lang nimo ang tao, muabot ang panahon, ingnon yung ka ana nga butbuton. Kay di man gina sila mamilyonaryo, kay nga naman, usaw mo pagpanalangin sa Ginoo na nila nga wa man na sila katon o pagkamatarong. No? Matod pa din may igsoon sa mga taong naglakaw di asubay sa pagkamatarong sa Ginoo. Matod pa niya din may igsoon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 9 matod pa niya kay kamo nahibalo sa grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo nga bisan kun siya adunahan apan tungod og alang kaninyo siya nahimong kabos aron nga kamo tungod sa iyang pagkakabos mahimo nga adunahan naagi na magsuon panalangin kay kanang panalangin resulta na sa atong pagtinarong diha sa atong pagkalinuwas. Ang importante lang sa diyang nagdawat ni mong kaluwasan na akay kasubo sa bisan unsang daotang binuhatan apan nagakalipay ka sa mga langit nun o balaanon nga mga binuhatan. So, ato ta sa pag-ampo, maigsoon sa pagtapos. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong balaan nga mga pulong. Itugot o Diyos nga kini magapabilin sa mong kasing-kasing o mahatag ka na mo Ginoo ang insaktong detalye unsaon sa paglakaw nga matarong aron among maangkon o mabatunan ang imo Ginoong Diyos nga mga saad nga gibungatan sa balaang kasulatan. Ikaw nagasaad o panalangin sa katawhang Israel. Apan wa sila nakadawat og panalangin, apan kanunay silang naulipon o gidaog-daog tungod sa ilang pagadili masinugtanon. Muna nga Ginoo kami usab nga imong mga katawhan, ikaw nagsaad ka namo Ginoong Diyos og panalangin, apan ang tinuod namo panalangin naas langit, og ikaw nagasaad og panalangin ngadto kanila, nga dunay kahadlok og kataha diha kanimo Diyos. Salamat Ginoo sa imong gugma. Sa ngalan ni Kristo Jesus, amen ug amen. Higala na tayo oras, ang tunugma na pod, kita magpadayon sa pag bulgar sa pulong sa Ginoo.
o karon ni mga igsoon ini oras sa gabuntagon wala naman tayo oras kini inyong higala Pastor Elizar Iramis maga panamilit dagang salamat hangtod og mga adlaw ang Dios magauban kanato og maayong buntag kanaton tanan inyong debate ang tulumanon ang mensahe sa maayong balita hangtod sa sunod panahon samang takna og samang istasyon kini ang inyong higala og alagad sa Dios manamilit dagang salamat og ang Dios magauban kanatong tanan. Love.